Kaysa, laay man kaayo ba eh? Nindot na kayo akong cellphone pero kapoy naman sig selfie oy. Tawagan ka na ko to si William. Nanguyab ito sa kuha. Sana all. Isa. Huwag naman nanawag. Uy! Nanawag si Claire. Bago na ko na, be. Hello, William. Ay, hello, Claire. Kanang nagunsa ka dira. Wala ay, nanghinla ako sa motor. Papugi ba, pasinaw. Ano di ay? Manlaag ang tataba. Uy, laag! Uy, may problema na. Sige, ilaag ta ka kay labon. Sinaw kay kong motor, oh. Unya, usa pa may gipaabot nimo. Ali na, sunduan ako diri. Sige. Sunduan na taga, pero time sa nakalimot ko, Claire. Akit, tapit inyo, ha? Di ba gihatod mo kanimo gabi eh. Kanto ato katong nailubi. Ay, tama. Itong dagang kalubinan. Sige, padung na ko diya. Undawin ako. Sige ha, pagdali kay magpaabot ko nimo. Sige. Ay, kabala ka, padung. Nalagi ko. Uy, makiglaag daw si Claire. Kumali tayo, bago ko asing motor. At tuon ako to si Claire. Kay gusto siya makipaglaag sa kuha. Let's go! Yatis. Napuka man diri aday. Uy! Notice ko ani ba makipaglaag mo to si Claire. Sayangas kong bagong washing. Uy, tibagbak. Uy! Naunsa na ni nagana bag lapok diri. Astilan. Naunsa naman yung dalan dito. Sayangan sa kong bagong washing. Ay! Tawagan sa nang utubig. Huwag mo dyan ni maong dalan na gagian dito ba? Astilan. Hello, Claire. Oh, hello. Tama ni kong giagian dito kan magiglapok diri Oh, tama na imong giagian, pero kalimot biya ko gingon sa imo ha. Lapok ang dalan. Unsa mo koy ginan ta ko ni mudaan kay para wala na ta ko nagwasing. So ning reklamo ka. Di na lang taman laag oy. Aw, mga gyapon na unsa. Lapok ra man ay kabala ka padung na ko diha. O sige, istrita lang, unahan ana, amo ana. Notice juga ni bay maadtog ko sa ilahan ni bahalag lapok. Okay lang. Madri kalubinan naman eh. Wagan sa nako tibi masig masaag pa ko ani tibaghakan eh. Hello, Claire. Tama ni kong giagan dire pero man mga lubi dire. O kana diha kanang matapok mga palwa, dira na mo Kining nakikita pong kalwa? Sige tama dire kong giagan di ay. Sige paabot na kay padung nako. I'm coming for you. Hey! Ano palwa dire? Banggaan dali oy. Na. Sana ni naibot na ko chinilas. Paita rin dalan pa daw ila Claire eh. Ila klaro ni. Claire! William! Ay salamat naabot na yung balay dali na yung balay. Grabe po yung dalan, lisuda po yung dalan, oy! What? Ay, sus, nagdiri rin yung balay di ay. Gapagi din mo, oy. Jami nga po ni mo, daghan na ka nag-istorya sa kuan na. Daghan na lagi, pero ako aman ang pinakatinuod. Buag kanal ron, oy. Bitaw, no? Limawal yung kanal. Muha man na yung tilang bahog kanal. Kinsa ko di man ni mahong kanal na. Lapo kayong dalan pa dong sa inyo, ha? Nadanghaga po ni mo, oy. Panghumasa sa dito ka. Pastila ng bayanan eh. Hoy, Claire! Nakunsa mo mga katira! Tara na, manimba na ta! Isa mo na. Si Uncle Dudo na. Kalangayan, hindi mo bayanan kayo magdali! Lapsa na nun ta. Manimbas kami, oy. Manimba na. Mga laag pa man ta. Sunod na lang talaag, oy. Kapaan ko na Uncle ba? Di ko muuban simba. Wala mo kay klaro kasabot, oy. Pasensya, di kaya. Sunod na lang. Inaan, oy, Claire! Wow! Nagkalapok-lapok pa ko ba? May klaro, oy!